Nag-birthday boy. Nasaan mo nakapla man? Isaya oro baris dati. Kami ilang kanta. Nay silang kanta te. Menun Kin. Lipay ka Kin? Tahan ka? Lipay ko na dati kantahan. Kamu ati dengan mo ati na. Kita dua Kin. Tahan mo nila. Lipay ko na dati. Sayaw kay imo ng adlaw nga tawhan. Karit mo Kin. Ate. Ito, tumalukin. Okay, my sister's birthday. Gusto mo sarili ang tanan atong talikdan. Soyon ng pabilin umaong binahalan. Usayaw sige sa talo ay gayon. That's amazing. They're like, that's great. Ang kinabuhi, ang tanan lumalabay-labay. Kapuloy sa gili, ang tanan atong talikdan. Ang bukong magpabilin, lumaog ginuhatan. Usayaw sige sa kalong tinguhan ako sa taison mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Libin ka tuig karong adlaw hinagpunta Ginoo uban ni Kristen Rees. 58 ang edad hinagpunta dagan siya dagan pagtutulo ka bas kuting katuyo. Jasmine, you know, bring up for a cheer. Happy birthday to you. Inangga ani kami. Mo ada palang daw. Dari ka Kin. Karon adlaw. Ilay sajaw te. Ane ang among gasa.
Lawataon na malang kay gasang ini na balaan nun agaw na tawahan pinangda manimo naga Lipay taon. Birthday, Bi. Birthday chicken. Tapos ate, birthday ni ate Ron. Happy birthday. Yeah, birthday ate. Ika-58. Happy birthday. Ika-58. So, tayo so, nasa ate. Naka na? Happy birthday. Inaot mo tagan kadagan pa mo katuigan kabas ko sa pulawas taas nga kinabuhi. Ug kanunay ka makatabang sa mga kabos nga sama ka namo. Happy birthday. Te, happy birthday, kuno te. Asa nga daw mo nagilang konti, painit. Langit ng amaan. Ani kami karon Ginoo nakaiusa aron sa pagpasalamat sa adlaw na tawa ni Kinkin ug ni Kristen Rees sa iyang si Kinkin ika-11 ka tuig. Ika-11 ka tuig si Kristen Rees ika-58 ka tuig hinaon pa Ginoo. Matagan siya og daghan pang mga katuigan kabas ug siyang lawas. Taas ng kinabuhi, Lord, sa bangit siya nga kanunay siya magpatiman sa iyang grasya nga nagawat na ihatag unta kanunay dili walay paglubad, Lord, sa iyang mga kaigsuunan ng mga kabos nga sama kanamo. Ginoo, hinaot man ka, Lord, nga lamdagan na iyang kasing-kasing aron siya Ginoo makasunod sa mga kasuguan nga gihatag kanamo dinhi sa kalibutan. O kami usab nga ni akaron atagi og daghan pang mga katuigan, grasya, usab aron kami magmatinud-anon sa among mga kasuguan nga gihatag kanamo. Lord, pasayloa kami sa mga sala, pasayloa kami kay Ginoo, dan kami sa imong gingharian nga walay katapusan. Salamat, Ginoo. Kina, kamuray timpla na asa yung duha, may gapas na kape. Nay ko na nastan. Karitan. Ate, mainit na sila. Di ba, bre? Ano na, buslong din ay, ana. Cara di ara, dari ko cara di. Ngape, tanin jute. Napita kape. Lingkod ya, lingkod lingkoranan ya. Te, wanhida ni Enza. Katawa sila te. Wanhi lagi Enza. Mamista sila ate. Sakay koan. Balik mo sa kadari tayo sa paniod to. Nimba man ni. Alas pa man. Alas 11 pa man. Hindi ko magsimba, nay. Bukan na ininit. Di kasi ba na naman ni Udto. Oh, dito mo dari. Ginit na yung sabaw. Oh. A few moments later. Guys, palit sa puguan, cake. Kay Kuya Kinkin, ukang ate. Ukang Kuya Gael, kay woman sa naka durakan din las ngagi. Tao. Bisi na kaso, dalik sa traming ngari. Kaya sa manumagdang. May drive sa motor. Bislango or badugo kung nag-andar agahang kuan, tipon. Na allergy
allergy ko sa katong ay ang gisuot das pag maduna. Kato. Yan itong cake, tidi ah. May cake ato sa Rimaris po. Dan man. Masuk kayo. Kaya na ah. Bahan ron. Yan na, cake. Tuwag ikatulo. Yan na. Muli na may guys. Kay Padzon pamidatos. Mga pagkain. Yan na guys. Luto na ag-uslitson niya. Uy, kin. Nakiam na ag-uslitson kin. Wala. Gamang birthday boy dati. Isong handa ni kin. Handa ni Diyos kin te. Di ay. Sa nga ni inatayan. Pansit. Di ay spaghetti. Di apoy. Mana ni nakalimut kung sa inganda ni. Niluto guys sa inganda. Ha? Apritada. Di apritada guys. Di apoy. Paklay. Di apoy. Skabitsi. Di karipa. Di ay gusok. Gusok nga initlugan. Di kari guys. Chop suey. And the chop suey too. The dessert, dara-dara dapit ang kuan guys, dessert. Kanang oh, di pa di ay. Ise, ano ba bahaw man din eh. Dagamang crabs. Dagamang ang kani inatayan, da guys. Sa akaring kinalamian litson paksiw. Litson kawali na unsa ba ng paksiw litson kawali din ni guys. Litson kawali, this is litson kawali. Da dessert suman di ay sarungsong di bingka. Di guys, bingka sarungsong. Da hama ka ice cream ken. Oy, di ara ice cream. Tulo ka flavor ning ice cream di ah. Oh, di ay ice cream. Wow. Uy, happy ka ken? Dah, gabis ka ken kilo paloy di ah. Tulo ni kachub. Ice cream. Apod ice cream. Kani siya guys, mo ni siya ag kuan kanang na ay ubi flavor. Mangga ug cookies. Tulo ka flavor. Zahaman nagka ng pataban na niya kuan. Dada may salad guys, fruit salad o kanang macaroni salad, mga salad-salad. So nasa pataban kani disposable kaning ice cream guys, tulo ni ka kuan. Tulo ka flavor. Na mango and cookies. Wow. Yan nag-cake nila dia. Happy birthday, Ate Christine. Happy birthday Kuya Ken. Ka Kuya Gael ka man sa kabluda kan na sa pag-birthday guys sa paizahan. Kuya. Happy birthday Kuya Ken. Mine. Dati hanagi suot eh. Na sila guys, nasa may paabot ka rin dyan. Dada, naka-ready na. Dada guys, naka-ready na. Tulog ka cake. Yeah. Oo, salamat taron kaya aglawas, gitad-tad naglawas. Gamang mga bisita. Teka narapedag hang ice cream. Happy birthday, Likse. Dengan sila. Wala to, Ken. Naliken. Guys, manguha nami kay hapit alas 12 ng mga pasmonza. Bitaw. Nga na meron. So, salamat sa tas ginuusta ng mga grasyang nangabot. Dalaigong na Diyos, ang amahan, hindi kami karoon. Kaiusan na naman. Karoon sa pagpasalamat sa adlang natawan ni Kim o ni Steve. Kasumaran sa adlang natawan karoon sa senior sa San Joaquin nga atong patron karoon adlaw. Inunta Ginoo. Natagan sila ug daghan pa mga grasya. Aron sila kanunay makasunod sa mga kasuguan nga gihatag kanamo. Bubuhi sila Lord, labi na ning pamilya nang andam nili ug ang iyang mga kauban ning tabang kanila nga to sa pambansa tabang sila Ginoo. Ibubo kanunay ang mga grasya aron sila makasunod sa mga kasuguan nga gihatag kanamo Lord. Ug kanamo usab nga ni akaron. Tabangi kami, hatagi kami kabas sa lawas, sa sinto na buhi.
ipalayo kami sa daghang nga disgrasya o katalon. Ang ilabi na ng mga panahon na karon na daghan nga amin. Atubang nga katalagman, Lord. Pasayo kami sa mga sala. Kung kaming tanan, pasundag, Ginoo. Sa imong kasubuan, ihari ang gugma sa tag-satag sa namo kasing-kasing. Aron kami makasunod o makakaabot sa inyong harian sa langit na may katapusan. Sa ngalan ni Jesus, nga buwas amin, ang namo na kasamalangit. Pagdaigon ang imong ngalan matuman Ginoo, ang imong pagbuot din sa iyo ta sa langit. Maria, ang kasagasya at ang Diyos ng Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Thank you, Lord. Salamat. Katunin sa te. Yan na. Yan na mga anak.